Tuara kong baby boy, oh. Be. Pak. Kani dili init, ligapo lami kay masayro. Hi baby boy, let. Lagi na kunsa. Asa ka? Kunsa man ka diri mamasayro tanak ko. Gilaag ti ka kay mistiko. Wag organita nagsabay itong sa samal. Imuha ba kong giila dito ha? Malay ko balay nga mas tao ang musulod dito ah. Sabay ta, mga laag na punta. Sige Sige na. asa man puta man laag? Sige na magaglaag ko, pagani ko pang maintenance ng motor o, tanawang kadina na, gitaya na, walay pang chinsoil. Please ka pagpalitan na kag mags. Palita, gano'n. Mga accessories, daghan ko na ako sariling shop sa motor. Sure ka, money down sa dobe. Money down. Ara oh. Panggas lang na ha, panggas lang na. 2.5 panggas lang ni. Yes. Tipa asa man taman laag? Gusto ko mag-travel with you sa Lake Holon. Likul, seryoso likulon? Yes, tinuod. Yati kalayo ato kutabato. Doon na, oy. Kinsa may nagupit mo? Kabalo na biya ka, nga ako'y personal barber. Katong babae? Oh, kailan naman gug kasi Diana Jean Agang ba? Gwapa man gud siya. Uy. Tag-an ko palagi. Katong gwapa gyud ni mga barbera. Suko ka? Di, kaminaw ba, babe? Basta di ka diba nagsistorya na tana about sa iyaha, diba? Kabalo naman ka sa iyaha ba, mga babae? Kabalo naman po ka babae siya. Tapos ikaw man ang gusto na ko, Dili diba? magugula mo ko nagsilo sa iyaha. Good. Saan di mong ikalainan? Kinsa naghatas mo kwarta pang pagupit? Nakailan bayot no? Wala, uy! Nakailan bayot Wala, na lagi ako. ko. Ikaw, ako, tanaw sa kuha. Ikaw ra lagi ako, aba? Tanaw sa kuha. Tanaw sa kuha. Sige, ikaw ra lagi ako, abi. Kabalo naman kakatong kaning pampagupit na ko. Muning salin nga kwarta tong gatag gusto ko sa una. Sige na pag-ilis na dito ka kay Mulakaw na taon niya. Yang gabi na dayon. 8 PM. Sige, mag-ilis ako. Sige na pag-ilis na be. Kiss. Dili lang. Wala pa kayo pang siya. Mag-ilis ako ha. Kunya gabi. Sige. Kidayon na tayo kiss ay. Baguro kita nakauligi kag sama la sa puta man lakaw. Ayaw ka balaka niya. Gabi iti kay biyahe kay para gamay rin makahiring. Sa pagdrin ihadlo kayo basig imo kong special beach ha. Ayaw ka balaka, safe ka sa ako ah. Bantay ka. Ako ang mapakpak sa mga ron. Hindi ka bakla ka. Gusto mo baklaan ni. Ikaw ba si bagit-igat ba kiniribulto sa likod? I-check na to be. Chik daw chik. Bisig nga na dira ah. Tao man na yun ah. Ikaw ikagibulto ba? Bakay tala ba? Abi na ang ribulto. Ay sig wag lagi. Babe. Ayaw kayo saba-saba bikinay tigulan ni sakay. Huy na tigulang. Gamay saba na sa putol bina. No. Kalimuot kita panguto. Luka kulba pud ana na tigulang. Tay. Yo ispatan to bi. Tay. Yan na, isigban na dra, ispatan na to. Mangihi tayo, musulti lang ha. Pwede naman limaho diri. Naon sa ko? Gagi barkada din ako na. Uy, nakamigo na ako tigulang. Matay ning baklaan ni bukid naman kay ni diri. Si reklamo ba? Nagdaltan na mo jud tagtungkod, asa mo jud padulong, asa mo dadon? Para safe ka. Basta makita ni mong view pero tika gwapo. Para safe, imbis nga na safe na ako sa syudad, mas safe na ko diri sa bukid, pa bukid man pud noon to. Sa kalatian ta mag ana-ana. Isip ka ba? Nga dili na. Baklaan ni asa mo ni mo gidala, asa mo ni dapita? Kaskar ko sipa? Gabi ka bang asa mo mo gawa? Babtan ta, Wait babtan sa ta ulam ba? init. Wait sa ba kay maglapag tag tent? Kanin Kaya para makahigda taon niya. Higda raw niya ha, higda ra. Lagi uy. Kuha sa tin. Kusag tent. Higda ra ba di ay? Buakon bitaw kaon niya ha. Wala malin David. Why klaro sir mare. Eh mare. Sir buron. Hubog mo nang tugon. Kaya rin mo na be. Ha? Kaya rin mo na. Last pa niya. So, dipindi abi na sa Lipong na ko ba? Tanaw diha. sa ambo. Ano so gid anong kuan niya Hindi man be. Pagpakahubog kay tilawan. Isa ka traffic. Lamias akong morning oy. Tama ra gyud din ako nga gihubog na ko siya kay katilawan na gyud nako. Ay, thank you Lake Holon. Ano naman na siya diha?
Labadas ang ulo eh. Si tatay man eh! Nahubog ka gabi iyot. Bayan nimo. So mo to guys, namaramaan jud siya. Si Paploy ang nisulod sa tent niya. Pero nasa ko i-introduce nga game sa inyo mo ni ang Aurora game. I-click nyo ng link sa comment section tapos click download. Mamili ka na register og login, pero kung bago pa ka, mag-register ka sa registration, butanin mo dahil mong cellphone number, password ug verification code. Din referral ID din automatic makasulod na ka sa game. Nay kasi klaseng dula dra na Dragon Tiger color game ug uban pa, pero ako testingin ang color game kay color manaabaw niya daogan na ka gusto ka mag-cash out, i-click lang nimo ng withdraw. Butanin mo dahil mong GCash account, GCash number, OTP din automatic maka-withdraw na ka. Unya gusto mo ka magdula pero nahuptan kag coins, i-click lang mo ng plusan, mamili ka na 100, 200, 500, 1,000 ug uban pa. Ikaw na bahala basta kay GCash nga upay gamitan yan sa man nag-gets na nimo. Kung nag-gets na ganin nimo, sabayin na pug ko kay mamayot na sad ko.